Mayor Godwin Hadumon. Mayor, taas-taas ang ibuhang state of the municipality. Murag kulang pa kayo ito, Brad. Well, magpasalamat ko sa inyong tanan sa taga-media, no, pag-cover sa ato ang this is our first state of municipality address, no. Igo lang nato po showcase kung sa may gamay o rapod nato nahimo sa katuig nato pagdala labi na usab nga kita new fight or intern mayor sa lungsod sa Plaridel, no. So salamat kayo sa tanan usab nga tambayayong suporta nga gihimo during our first suma pero atong himuon sumada, no, sumada sa unsa man ang nahimo nato for 1 year. So mayong ko nga mga ginagmay pero dako kay impact usab sa ato mga katawhan diri sa lungsod sa Plaridel, no. Yan nga ko. Doon na to yung Disneyland nimo nga pangandoy, no. Ang atong ang atong kuan nato diri is in terms of management also we really wanted to have LGU of Plaridel be ISO certified, so international certification. That is why gisugdan na nato usab ang gihimo nato nga orientation for quality management system, no. So natay gipresent nako katong roadmap asa ta paingon sa ISO. Why ISO, no? So importante ni kayo kay whoever will be taking over even sa atong mga tagsa-tagsa ka mga opisina, the quality management system, the processes, no, should be in place aron atong maserbisyuhan og tarong ang katawhan nato dili tong kay kun unsay naandan lang, no, di ba mo na akong gikuan mga kun dili unsay ato ang mga innovative approach, unsay mga innovations nga angay natong himuon pa para mas ang atong serbisyo adunay kwalidad, no, dili lang basta na lang or maintainer na lang, no. So atong hatagan og sakto tungod sa pagpili usab sa katawhan nato. Well, this is destiny also nagihatag sa gobyerno sa ato ang pinalanggang Ginoo nato. So atong misuserbisyohan sa pagkamatinud-anon sama sa giingon sa atong halangdong gobernador, no, nga kana bang ang serbisyo publiko mo na it's an honor nga magserbisyo ta sa pagkamatinud-anon. Mayor, ano yung kayo nabuhat, no? Well, sa akong nang giingon dili man lang ko mayor nga naalang sa opisina. I really wanted nga makita nato, maabot nato, madungog nato dito sa kinaubsan pang barangay, no, sa katawhan unsa man day ang ilahang mga yango-ngo or mga challenges nga ginatubang. So mas maayo to nga dili lang ang mayor mo dawat sa problema diri kun dili mas maayo nga maadto nimo and then outright dili man magic nga mahimo nato outright, no, kun dili base nay mga solution nga mahimo nato right away or kana bang atong mapagitaan og paagi mo na gingong bitaw nila unsa man si mayor mo anhi diri mawadi ang baha pero at least na lang makitaan nato solusyon na ba si mayor maayo day ang tulay pero sa mga pamaagi sa pagkonsulta mo na ang pinaka importante nato continuous ang consultation nato nga ipahigayon sa katawhan aron diha kita makakita og solution unsay mga paagi rather than know it all. I'm not a mayor of know it all, no, kundili atog yung paminawon and well being a mayor at the end of the day imo gyud ang pagatimbang-timbangon unsay mga maayo ug posible natong himuon, no. So kana lang nga mga approach ang akong gusto gyud nga mayor ta sa mga tao dili lang mayor sa lamisa nga magtagad lang ug unsay ipaabot sa atoa. So gusto nako na nga ingon ana nga leadership kanang very consultative sa katawhan but at the end of the day ikaw gyud ang magtimbang-timbang and then ikaw po ang makapangita og unsay mga resources asa na kaya ba sa ato ang lokal nga pangagamahanan or ato ipaabot ni governor or ni congressman or even up to the senators, no, kay doon na mga project nato nga dili gyud nato kaya. That is why kun sa kuan pa na mura ba og kana bang tabangan nato og asa ta mangita. Well, mingon ko di Gob ang ako ang resources sa 20% development maura ni sumonang basin ingon po si Gob sige magbakas ta kada nga term bakas, no, imuha 50% ako ang 50%. Well, one of the example katong electrification nga gihimo sa Pulo Pitogo sa Barangay Bato nga pagingon niya agamay ra man kaya man nimo na. Well, mas maayo gyud nga imo kung timbangan. O sige 1 million ako imo 400. So ingon ana lang mas madali masayon, no, kung daghan ang magtinabangay. Even si Congressman Jason Almonte permanente magkonsulta, even mingon siya bay manganita sa balay mamahaw ta og magistorya-istorya magmarites ta sa mga kaayuhan nga dapat atong himuon, no, ingon ana nga pamaagi. Mayor, with the ambitious ISO branding sa imong
governance, balikan sa nako sa barangay. 33 ba barangay? 33 barangays. Ang Plaridel. Then ganina nakikinabi ko mga kapitan, ingon sila nga sila tanan ko no imong gisuportahan. Pero subok mang palandungon nga sa nangagi mga panahon dunay mga divisions. Pero karon dinhi sa imong ambition sa pagdala sa Plaridel sa roadmap nga imong presentar kaganina ang kaganina nga nag-ingon nga pero naapay medyo maulaw nga mga kapitan. Well, sa pagsugod nato Leno, sa pagsugod nato dire ako ging girespeto ang tanang mga barangay captains, even ako sila gitagsa-tagsa og pangimbitar sa ato ang pag-taking nato dire no. And then mo nagingon nako nga well, moingon tingali ta og pagpili-pili, makita man tingali na og giunsa nako pagserbisyo ang mga 33 ka mga barangay captains or pakigkonsulta sa kanila. Well, pag abot tingali sa political stand or whatever pa na imuhang affiliation, then diha tingali ta magkabangi, pero ug unsay panginahanglan sa katawhan then ato nang ipadaplin ug atong tan-aw nato ug unsa may mahimo nato, even so may mga problema sa water system or even sa tulay or even sa uban pa nga makita man ninyo sa akong gi-present nga mga kuan nga walay pag kuan sung asa po walay pagdapig walay pagpili kung asa nato gibutang ang ato ang mga proyekto no, even 20% development plan atong imo na lang nato ibutang nato sa mga barangay bisan pa man gani mo ingon manganita political side, well dili ato ang pag-assume nato sa lungsod, dili ato ang barangay captains, pero in terms sa pagpaminaw paglingkod, well wala na ng mga politika o uban pa no, atong gipaabot nato kanila ang serbisyo. That is why we have kana bang paghatod sa serbisyo paingon sa mga barangay, we clustered barangays and paghatag na to sa mga dental outreach sa Operation Tuli and the rest of the programa gihimo wa man ni unsa bangka unsa man ni no sa tanan ni serbisyuhan man na to no. So mo na ingon ko nga proud ko nga maka eye to eye ko ug unsa man ang ako pong usab nga ginahimo sa katawhan sa lungsod sa Plaridel. Napapagay na lang saway na mo? Well, maybe tingali di nato ma-please ang tanan no, kay mo na ingon ako nga ato lang po tingaling evaluaton ang mugawas nga baba sa ato o sa manggaling. Kung nakita nato nga maayo ang ato himo, ano ato pa man ang tuison, di ba? Well, ang ako being also a past member of the National Anti-Poverty Commission, ang ato gyud is to post also action laban sa kahirapan. Inyo makita nga PTV4 conducted their episode dire gihimo nato dire sa anchor woman nato sa Rise and Shine Filipinas ug sa ulat ng bayan si Miss Diane Querer, giubanan usab sa secretary nato sa National Anti-Poverty si Secretary Lopez. Pagtan-aw nila unsa ang nahimo ni Mayor sa unang panahon nga membro siya sa National Anti-Poverty during the time of President Aquino and President Duterte, unsa man ang iya karon being the mayor of local government unit of Plaridel. So ato lang gitaltal ug unsa ang atong nahimo sulod sa usa ka tuig, especially sa programa sa gobyerno laban sa kahirapan. And I remember during the anniversary of the National Anti-Poverty Commission, usa ang mandatos ra ni Presidente Bongbong Marcos, pangitaan ninyo ang pinakapobre kaayo o unsaon ninyo paghatag sa solusyon sa nagkalain-laing serbisyo sa atong national government agencies o sa lokal nga pangagamhanan. Pangitaan ninyo. So kitang tanan magtinabangay pagpangita sa mga og sa kuan pa na mga sinikbahan sa palad or kana gyud nasa ubos ug unsa may intervention ug unsay solusyon nga atong mahatag kanila no. So nga kuan sa atong presidente kaluoy sa Dios moyon ko handomon lang nato maghandom ko ninyo nga kun naa mo po din makakaon ra punta sa ginagmay nga paagi. Mayor, would you like to comment sa kuan katong move sa recall? Sa kana siya ako lang tanang ihatag sa ato ang abogado, pero ingon ani lang katungod man na pud nila no nga mo sangat sa ingon ana, pero butar man tingali ang wala pud makakita sa unsay atong ginahimo no. So our lawyers will take care of that, and then atong tubagon sa sakto ug sa ngato kung pakomentaryohan ta, pero daghan usab namo nga nakita nga dunay mga kuan sa ilahang mga petition. So we will just answer that in due time no, kay aron pod makuha nato. Pero kani ato lang sa ulugon ang akong first suma no, lahi na lang po ang panahon. With your birthday. Ang akong response na bro is
padayon ta sa pagserbisyo sa katan. We will just serve with great humility. And as I mentioned, we are always inspired with Proverbs 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart. No, yun ana lang. So sa kanang nga mga gibuhat nila, then the more nga magmadasigon ta pagpadayon sa atong serbisyo, diha paghatod sa atong serbisyo diha sa atong tagsa-tagsa ka mga barangay. Thank you, Mayor, and happy birthday. Thank you po ninyong tanan ha. Thank you. Sala. Oh, yes, yeah.